Hi mga karon, Bel, malipayong Bernes kaniyong tanan. Relax akong beauty ron kay namakal ko. Happy 50th birthday, sister-in-law, ti Adi. O congratulations sa inyong house blessing. O di ba, cheat day na sad. Mag-diet na lagi ko human ani, promise. Nang snap banto ko ani mga putahian, yan ang amay gid siya. Anli lafang na des. Digid mabalibaran, food is life, good. Salamat sa mga nagluto ani, perfect rate para nako. Lami siya. Gana gid kaayo mukaon, labi na nakay kadungan ya family, di ba? Labi na akong kaatbang kay gana kay mudag kaon sus. Dali ra kay ko manambog bisan tagsara ang pakal ba. Ya dugar ba kay maudaot. Pero ang gitirahan akong tama na ang gusto og panit gyud. Kay tagsara ba magletsyon ya tagsara kakaon. So di pa sayloon ang gusok gyud og panit. Dagan pa kay mga putahi ani niya kanira akong nabidyuhan kay nana ang pari. Para makumpleto ang lafangan, sala dayon og bugnaw nga Sprite. Happy me, happy we, happy tummy. Happy birthday once again, Ate Adi, o congratulations sa inyong house blessing. Salamat sa pakal, ang namakal, Ronbel Gums.